Asa na po ta ni mga brad? Mga usa ta? Manglangoy, manglangoy. Nader na po, nader. Second batch. Second round. Underwater na naman to. O na ni mga brad, liswi na among kuano ni liswi. Kaya gani wala may liswi kay di man naman gawas ang liswi basta hunas kayo. Ang isa mga brad. Para naman ganing sikad-sikad ra to. Ang isa mga brad pa nabusog. Karon mga brad, kuha na po na mong kuhaon. Liswi. Liswi adventure. Sa dugo. Uy. Di pinamit dahil. Magsugod na po may mga brad. Kay dako na ang dagat. na mga brad, ulan na, ulan. Ulan mga brad.
dagat to. Taob na taob. Suping ulan mga brad. Kusog ng ulan din mga brad muna nang padaprin na may mga brad. O amo nang gilimpyo handa nang mong kuha karon di na kay may mabulos ini kabot sa amoa. Tapos di may kuha mga swaki mga brad oh. Dagko ra ba? So hipos na namong kuha mga brad kay pauli na may kay basin niya maglisod na pud mig agi sa dalan kay pati nang lisod-lisod na pang dalan na mo agian mga brad. O amo na nang hipos mga kuha mga brad. Mga brad oh, dagko ra baguro og swaki mga brad oh. So salamat mga brad. Salamat sa pag-uban ng video mga brad. Kita-kits sa susunod ng video mga brad. So, abangan nyo lang ang mga video namin mga brad. So sana pag-subscribe naman sa ating channel mga brad. Para palagi kayo updated sa ating mga bagong video mga brad. So yan lang mga brad. Hanggang sa susunod. Ingat kayong lahat yan mga brad. God bless.